Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ato karong gipasidunggan ining misa ang mahal nga Birhen Maria dinhi sa atong simbahan, ang Birhen sa Santos nga Rosario. Atong padayong iampo uban sa pangaliyas mahal nga Birhen nga unta mahunong na ni ang krisis sa tibuok kalibutan nga mo'y epekto ni ining pandemic. Mahunong sa dunta ning pandemic labi na gid dinhi sa atong nasod. Uban sad sa atong mga pamisa karon, atong i-special og tuboy ngadto sa Ginoo ang pag-ampo alang sa tanan natong mga benefactors nga nagsigi og tabang dinhi sa atong mga proyekto sa simbahan. Nga unta tagaan sila og daghang mga grasya bunga sa ilang pagkamanggihatagon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman og hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, pasaylua ang mga sala sa imong mga alagad aron pinaagi sa pangaman ni Maria inahan sa imong anak among Ginoo. Maluwas unta kami kay kun sa amo lang nga mga paningkamot dili gayud kami makalaom nga makapahimuot kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Amos. Miingon ang Ginoo, niadtong adlaw ipahiuli ko ang gingharian ni David sama sa usa ka balay nga nagunob. Ayuhon og ipahiuli ko ang mga kuta niini. Tukuron ko kini pag-usab og himuon sama sa kahimtang niini sa nangaging panahon. Busa, buntugon sa katawhan sa Israel, ang nahabilin sa yuta sa Idumia, ingon man ang tanang kanasuran nga akoa kaniadto. Nag-ingon ang Ginoo nga maoy muhimo niini. Umaabot ang mga adlaw, nag-ingon ang Ginoo, nga ang magdaro samtang nangani pa ang mga ngani, ug ang mga tighimog bino, maghimo pagbino, samtang mamumugas pa ang magpupugas. Managayday sa kabukiran, ingon man sa kabungturan, ang matamis nga bino, ug dad-on ko pagbalik ang akong katawhan, ngadto sa ilang yuta. Tukuro nila pag-usab ang nagunob nga mga syudad, ug adto na sila puyo. Mananom silag mga paras ug manginom sa bino niini. Mananom ug mangaon sila sa ilang abot. Ug ipahimutang ko sila sa yuta nga gihatag ko kanila ug wala nay makahingilin kanila. Nag-ingon ang Ginoo nga inyong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Ang Ginoo nagsultig kalinaw alang sa iyang katawhan. Ang Ginoo nagsultig kalinaw alang sa iyang katawhan. Pamation ko ang gisangyaw sa Dios. Ang Ginoo kay nagsangyaw siyag kalinaw alang sa iyang katawhan ug sa nagtuo kaniya ug kanila nga nagbutang diha kaniya sa ilang paglaom. Ang Ginoo nagsultig kalinaw alang sa iyang katawhan. Ang kaluoy ug kamatuoran nagtagbo. Ang katarong ug kalinaw maghagkanay.
Ang kamatuoran mugitib gikan sa yuta, ug ang katarong budungaw gikan sa langit. Ang Ginoo nagsulti kalinaw alang sa iyang katawhan. Ang Ginoo muhatag sa iyang mga kaayuhan. Ang atong yuta muhatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian. Ang Ginoo nagsulti kalinaw alang sa iyang katawhan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto kang Hesus ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag ug nangutana. Ngano man nga kami ug ang mga Pariseo masubsob nga nagpuasa, apan wala magpuasa ang imong mga tinun-an. Si Jesus mitubag, naghuna-huna ba di ay kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayud. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon gikan kanila ug magpuasa na unya sila. Walay magtapak og bag-ong panapton sa daang bisti, kaya ang maong tapak makagisi man sa bisti, ug mosamot kadako ang gisi niini. Ug walay tawo nga magsulod og bag-ong bino ngadto sa daang sudlanan nga panit. Kay kun iyang himuon kini, magisi ang sudlanan ug unya ang bino mausik ug madaot ang sudlanan. Hinunua, ang bag-ong bino isulod sa mga sudlanan nga bag-o aron dili maunsa ang bino ug ang mga sudlanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong tubag sa Salmo, naingon ta ang Ginoo Nag-imog kanila Kalinaw sa iyang katawhan. Mas ba kuno be? Ang Ginoo Ang Ginoo Noon nag-imog kalinaw kalinaw alang sa iyang katawhan. karon malinawon pa ta. Tinuod ba ning gisulti nga ang Ginoo nag-imog kalinaw o nagsangyaw og kalinaw sa iyang katawhan? Tinuod pa ba ni karong panahon na? Malinawon mo sa inyong kinabuhi ron tungod aning pandemic. Saman. Mura ta gi-exile no? Mura ta og kana bang mura ta gipang priso ba? Di na ta katrabaho tarong, di na ta ka-report sa atong regular nga mga kani-ganing activities. Mao ni ang nahitabo sa mga Israelita panahon nga nabihag sila. O ang unang pagbasa nagsaad nga ay mong kabalaka kay moabot ang panahon nga pabanguno nako ang napukan nga kani-ganing katawhan sa Israel. Ingon ang Ginoo, magtigom na unya mo sa kalugar, wa nay makahilabot ninyo, manano mo didto, mangaon mo sa inyong mga abot, mag-ino mo, wa nay mo hilabot ninyo, malinaw na kaayo mo. Mao ni ang saad sa Ginoo. Nya nahitabo ba? Gikan ato manabihag sila hangtod karon nagkabuwag-buwag lang gyapon ang mga Hudiyo. Hangtod karon nagpaabot pa sila sa pag-abot niya ng gitawag og Mesiyas nga maoy mohatag niining katumanan aning saad nga magtigom na sad sila balik, mananom na sad sila, magpalambo sila nga way mohilabot nila. Hangtod karon wa pa sila ana mahitabo nganuman kay pag-abot na ni Kristo kinsa mao ang katumanan niining maong kalinaw, niining maong pagkahiusa, niining maong pagkabag-o sa kinabuhi, wa man sila mudawat ni Kristo. Mao na problema. Nya nganong wa man sila mudawat? Tungod kay ang
mga pulong ug ang lifestyle nga gitudlo ni Kristo para magmalinawon ang tao, para magkahiusa ang tao, wa muhaom sa ilang naandan nga pamaagi. Kay ilang pamaagi sa unab, pamatya na tanan nimong kaaway. Aron malinawon ka, sulunga, ikangker, himuang ulipon. Nya kung ikaw na gani mo ihawod, malinaw na ka. Pero kang Kristo lahi man, higugmaa ang imong kaaway. Alagari ang katong gasigig bugal-bugal nimo, iampo tong gasigig panunglo nimo. Kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas aron malinawon kay ka. Pasaylua lang ng sigig pakasa, sigig pangabit, sigig suyok, sigig diag hubog-hubog, sigig panglibak nimo, pasaylua lang nagkapituan kapito. Mao man ni ang gipanudlo ni Kristo. Bulahan kamong mga kabos, bulahan kamo kung daog-daogon, bulahan kamo kung lutoson. Ana, mo ni gipanudlo ni Kristo. Kung kamo pakaha, mo nahitabuan ani sa kinabuhi sa mga Hudiyo nga naka-experience atong powerful God, katubang Ginoo nga mobuak og dagat, himuong karsada, ang mga kaaway pamatyo niya, way makabarog. Kung kamo pa'y naka-experience, kita pa'y naka-experience ani. Nya karon ni adayoy tao moingon, ako ang Mesiyas nga mo pabalik sa inyong kahiusa o sa inyong pagkagamhanan, pero mao ni buhata ha. Ana. Nya lahi kayong gipanudlo, saban motuo mo. Kamo ganing wa kasinati, kita ganing wa kasinati atong nabuak ang dagat nga nilabang ta, katong atong mga kaaway nga nagtan-aw ra ta nya gipamatay ras Ginoo. Galisod magitagdawat ani karong pasayloa imong kaaway. Di ba? Mga naong na inyo ay. Apilan ni akong naong. Gasigig reklamo. Lisod ka na pa dili. Labi, nagyog mo yung Ginoo. Ibaligya ang tanan. Sana? O gihatag ang halin ngadtos mga kabos. Aron doon na kay kalinaw o kalipay ka na. Patay. Yung saan pagpaninaw na. Wala tayo. Balay. Wala tayo kwarta. Ano? Oo na, mo niya ito mga naong karon. Nya, napaginay giingos Ginoo, dumti ang imong papa o ang imong mama o ang imong mga anak, apil na ng bana nimo imong asawa, tungod kanako. Dumti na sila, imong balay, imong uma, biyain na tanan para nako. Kita mo, sugot anak. Kamu, sugot mo. Ingnon lagani ka, ayaw mo pangiski sa inyong kilay. Mura magigag mo reklamo. Ayaw mo pa color sa iyong buhok. Siya, okay, father na, maghilabot yung buhok. Pa-beauty na yan. Siya. Mura rabag siya, naggastuan. Sige lang kagdawat, yung kulikta niya. Buywagun pa minimo diri. Nga mo maning kalipay. Og mauni ang gipasabot ni Kristo. Ningon siya, kung ang pamanhonon, kuyog lang sa mga bisita, wa gyoy fasting, way pagsubo. Dili sila magsubo, basta kuyog lang ang pamanhonon. Kinsa may pamanhonon? Siya, si Kristo. Kinsa man ang mga bisita? Kita, katawhan. Kung kuyog lang nato ang Ginoo, ang resulta, wa gintay kasakit, wa tay kaguol, dili ta ma-stress, dili ta makuwangan, pirmit ang abunda. Basta kuyog lang nato si Kristo. Bisag naa pa ng COVID, bisag naa pa ng mga sakit, naa pa ng kasakit, naa ng mga buangon, naa ng mga terorista, naa ni ang gitawag mga linog, mga bagyo. Basta naalas Kristo kuyog nato, kanunay tang relax, kanunay tang malipayon, wa tay kaguol, di ta kinahanglang mag-fasting, magsigilantag feasting. Di ta kinahanglang magsubo, magsigita og sa ulog sa kalipay. Pero ngano karon nangaratol naman ta, ngano nagsubo man ta, ngano na stress naman ta, ngano ang pinaka killer karon nga butang sa kalibutan kana man kunong stress, nga hastang mga pari o mga madre nangamatay naman sa stress. Ang uban gani namiya sa ilang ministry kay nagparihabo sa kay na stress, nagdepresyon. Nganong nahitabo na? Kay dili naman gud kuyog nato si Kristo. Mao ra gina rason.
Matod pa ni Kristo, kung kuhao na ang pamanhonon, gikan kanila, magsubok na sila. Ug anhang panahon na, mag-fasting na sila. Kanus aman mawa si Kristo nato. Sa laing bahin sa kasulatan, sa Ebanghelyo, naingon si Kristo, katubang sa kuan ba? John chapter 15, mantingali na. Di manggugay ko expert aning Bible. Kaning ako, sugat-sugat raman eh. Naingon si Kristo, kung inyong kung inyong tumanon ang akong mga sugo, magpabilin kamo dinhi kanako ug ako magpabilin diha kaninyo. Nakadungog nawa na? O tanawa ha, kanus-a makuyog nato si Kristo kung tumano nato ang tanan niyang mga sugo. Kung ang akong mga pulong magpabilin diha kaninyo, ako san magpabilin diha kaninyo, ug ang akong amahan ug ako magpuyo diha kaninyo. Mao na requirements. Pero matod pa sa sumpay sa tong ebanghelyo, ang bag-ong bino ibutang gid na siya bag-ong sudlanan. Ang bag-ong panapton iparis pud nagbag-o, dili pwede parison ang daan ug ang bag-o. Dili pwedeng parison ang senior citizen o ang mga batanon, labi na karong pandemic. Nya, kaya naman kay senior citizen nga mo ilog yun nga nagsimba. Ato na silang hinginlan. Ano na siya? Kinahanglan sila mahimo. Kapatyon na kaya na ako ang mga igo ay. So, mao na kinahanglan kita nga maningkamot nga mawa ning COVID. Kay mao ni segregate nato, di na magkaduol, social distancing na. Ngano man? Tungod lagi kay naay bag-ong kahimtang. Nakaron unsa may bag-o? Ang pulong ni Kristo kanunay gid nang bag-o mga igsoon. Unsa may daan? Kining atong tawhanon na kinaiya mao ginay daan. Ang tawhanong kinaiya dili pwede iparis sa Dios nun nga mga pulong. Kung ang imong kinaiya karon nga tawhanon moingon ka kinahanglan gyud kong dili masakitan. Nya moingon ding Ginoo, tamparoson imong pikas aping ipatamparos lang pikas mo di madana sakit ana. Kung ang imo rong kinaiya mo ingon ka dili gid ko gusto nga mamatay ding akong mahal sa kinabuhi, kining akong anak kinahanglan mo lampos gini. Nya moingon ding Ginoo, saman, biyai ang imong anak, biyai ang imong papa, biyai imong mama. Ikaw di madaw. Kung ang imo rong kinaiya naa sa sala, in love kay kas imong kabit, nya moingon ang Ginoo, biyai ang imong kabit. Focus dias imong asawa nga luod kay gnaong. May ka Lord, sabtala sa Lord, ibaw biya juga Lord unsay pagantos na ko ani akong asawang animal kay tanan. Ang kuyaw moingon ang Ginoo sa mga lectors, biyai ng pari, focus anang imong banang palahubog isa. Mao na lang gini akong kalipay si Father Lord nga imo pag yung pabiya. Dili ang pulong sa Ginoo ba? Dili sang pari ay sa regoning naong aning pari agon na otro sa ni. Karon kamo, kumusta man ang pulong sa Ginoo diha ninyo? Dili ba makadisturbo? Dili ba ka ma-stress sa pulong sa Ginoo? Malipay ba ka? Labi na jud moingon ang Ginoo, gub-an ang imong koral o gihatag ang imong yuta sa imong mga silingan. Di ka ma-stress? Na, way tingog. Nindog ta. Magampo sa katawhan. Nagkatigom kita karon dinhi aron sa pagsimba sa Dios ug aron sa paghingpit niini karong at sa ato mga paghingpit niini ato karong ipadangat ang ato mga panginahanglan ngadto kaniya sa mapaubsanong kasing-kasing moingon kita, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Alang sa mga kaparian, kaobispuhan, ug sa atong Santo Papa, nga magpadayon sila sa ilang mga pagsakripisyo alang sa kaluwasan sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa mga anaa sa atong gobyerno, nga maila ang kaalam ug pagpaubos sa pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami.
nga ang mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19 virus makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga magpanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa mga proyekto ni dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa mga nangamatay nga mabanhaw na sila uban ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Amahan, ibobo kanamo ang imong grasya. Dawata kining among pangamuyo nga among gituboy uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawatan Doon sa Ginoo sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ang pagkatao sa imong bugtong anak makatabang unta kanamo ang natawo gikan sa birhen nga wala makakubos hinunuan na kasantos sa tibuok nga kadungganan sa inahan sa pagluwas niya namo sa among mga kasalanan, maghimo unta nga makapahimuot kanimo ang among mga gasa, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit ug nga magadaig kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo nga among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhuno nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigo na nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos.
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kadako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gipamisahan karon ug kadtong wa nay nahinumdom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa ato langit nung Amahan, atong gamiton ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, anak ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, o dili mo kami itugyan sa pasulay, hinunuan o luwat sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo, ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay nga makalawat kanimo, manipamuno lamang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. We felt your word burning within us. Your word unlocked the hardness of our hearts and open our eyes that we may see you hidden in the broken bread. Lord, you laid down your life as bread and wine we see, gave strength to our hearts and made us shine with glee when we eat the bread and drink the cup of wine. We believe that Christ in us is our hope of glory. Ye brought a ray of light, and ye rekindled our hope and led our hearts to yearn for your love. For in you is our hope of glory. Lord, you laid down your life as bread and wine we see, gave strength to our hearts and made us shine with glee when we eat the bread and drink the cup of wine. We believe that Christ in us is our hope of glory. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langit nun nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos, among amahan, nisangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan,
nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya ning maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaadigo ug diniyugan sa pagigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyok nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog Palihog. Usa sa mga nindot nga gasang gihatag sa Ginoo nato karon mao ang Dios nun nga kalinaw. Kanang kalinaw gyud nga wa gyud makatandog nato. Mao na nga ato lang yung puy-an ang mga pulong sa Ginoo. Update lang sad sa ato dinhing kahimtang uban sa mapasalamato natong kasing-kasing sa atong mga benefactors. Ang ato dinhing stained glasses, katong gauna nga mga stained glasses nga 7 ka sacraments o ang 14 ka Stations of the Cross nga nahurot nagkakuha tanan, no? Kompleto na tas donors. Nya na pag extra nga 4 ka buok nga magpa-reserve sila kung doon na sa ilaing stained glasses. So napatay tulong himuonon, no? Kana diha tubangan og ang pinaka monumental nato dinhi nga kuan pambato nato nga stained glass ang kanadihang center sa atong simbahan kanang ibabaw luyo anang choir loft ato nang butangan diag dako nga stained glass sa image ni San Vicente Ferrer. Wala pa na sila yung mga costing pero dagko-dagko po na sila. O nanatay 11-4 nya kanisang atong retablo ato sa ning i-repair kay gipang-anay man nya i-enhance na to gamay basig mo gasto sa nitingali og gamay ra tingali ani 100,000. So ato na lang sang i-reserve tong atong mga donors. Wa mo ka yun. So atong inawat na pay daghang mo apply donors pero nasa tay problema gamay, no? Daghan ang nagpadala nato og kwarta diha sa mga kanang kwarta padala bitaw nga wa mo inform nato, wa ba mo text ba? So ako la saning awhag sa mga donors nato online nga kana ganing i-text gid nga rin namo nako na mga akong seal number o sa akong sekretary i-text gyud kinsay sender unsay control or reference number unya pilay amount text gid me in private kay di man mo text na mo ang Palawan kinsay sender sa to pilay amount ang resulta di gid mi ka-claim samot na gid ang ubang mga padala kay wa gyud information. So i-inform me for monitoring purposes dili sad masayang ang inyong donations nga maadto lang sa lain or mawa lang siya, no? Mapahimutang nato madawat dinhi sa atong parokya aron nga magamit sa kahimayaan sa Dios. Pasalamat sa daitang San Vicente Ferrer. Grabe kayo ayang hatag. Ay mo to San Vicente Ferrer, dari akong loyo. Pakpaka na to atong santos. Iyagid ning gamay nga milagro, no? Nataliwa sa atong krisis ang atong projects dinhi wa kita maglisod sa iyang finances. Hasta kami dire sige ming feasting
wa gid may fasting. Hindi mas atong lamisa ba? Pero may feasting oy. Og tinuod gyud ang giingon ni Kristo, kung kuyog kaninyo ang pamanhonon, wa gyud mo'y kasubo. Ngano man, mga buotan man mi. Ginagmayng yawa-yawa, no? Ang Ginoo anaa kaninyo Manausab Kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dad-o ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.